How far have we lived the essence of synodality in our community, workplace, and especially for our beloved Mother Church? We have been reflecting what is synodality in its deeper meaning in our spiritual journey. A good number of believers have identified its essence in their ministry or whatever advocacy they are involved with since the time when they embraced the call or invitation to share their three T's, talent, time, and treasure. Mga kaigsuunan ko din ni Kristo, ato makita diha sa Ebanghelyo karong adlawa kung giunsa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo, dili lamang ngadto sa mga piniling katauhan sa Dios ang iyang walay kinutubang paghigugma, kundili ngadto usab sa dili mga Hudeo tungod kay miadto usab siya sa Tyre nga anaa sa gawas sa teritoryo sa Israel. It was not only on the geographical aspect, but more so to the Syro-Phoenicia nga babae nga dili lamang nagsakripisyo sa milya-milya nga kalayo sa iyang gilakaw, apan sa tumang pagpaubos sa gipamulong sa Ginoo, dili angay nga ihatag sa mga iro ang pagkaon sa anak. Hinoon, nalukmay ang samaong inahan ang kasing-kasing sa Ginoo sa iyang tubag. Apan bisan pa ang mga iro, mukaon man sa mumho nga nahulog sa talad kananan sa mga agadon. Tungod sa kalawong sa iyang pagtuo o pagsalig, gipagula sa Ginoo ang daotang espiritu nga naghasi sa batan-on niyang anak na babae ug nang malinawon sila. Mga igsuon ko ni Kristo, ang diwa sa atong ebanghelyo, nagaimbita ka nato sa pagpamalandong sa ginatawag nga Theology of the Cross. Nga bisan ang mumho makahatag gihapon sa kinabuhi ngadto sa mga nanginahanglan. Si Cardinal Emeritus Gaudencio Rosales, DD sa Archdiocese of Manila, konkretong mihubad niining Theology of the Cross sa pamaaging bisan ang mga gagmayng bata pwedeng mo appeal sa dalangko na pagpakabana sa mga nanginahanglan. Pinaagi usab sa pag-donate o 25 centavos lamang. Ang katawhan sa Tibuok Archdiocese were encouraged to contribute for the special project, especially on housing. He was able to make a wave of love tungod sa inspirasyon nga iyang nahatag sa mga parishioners. Og nakita gayon nako nga dili lamang ang mga adunay tag-as o kahibalo ang mupaambit o muhagit sa mga parokyano, apan kadtong mga walay impluensya o batan-on nga aktibong nakipagtambayayong sa maong proyekto. Tungod kay nakita nila nga makahulaganon ang kamatuuran nga bisan usa ka gamay sa imong halad. Kung gihimo kuni sa kadaghanan, kinimulambo gayon o mubunga alang sa kaayuhan ilabi na sa mga nanginahanglan. Sa ingon niini nga paagi, masinati nato kung unsa di ay kaanindot kung magtinabangay kita sa atong pagpadayon, sa atong panaw, ug nga mao ang diwa sa synodality. Aduna ako'y konkretong ehemplo na gipuy-an nila ang pagpakabana o pagtambayayong ni atong tuig 1684. Oo, tulo ka siglo ang nilabay. Kinimao ang grupo sa mga kababayinan nga pinangaluhan sa among pundadora na si Venerable Ignacia del Espiritu Santo. Ang Universal Church has acknowledged her heroic degree sa paghalad sa iyang kaugalingon sa katauhan sa Dios, pinaagi sa Catechism, Retreat Ministry in particular, og na siya si Venerable Mother Ignacia del Espiritu Santo, was the one who first organized the retreat movement for women in the whole world. Synodality for us, the RVM congregation, has started as early as that in our beloved Philippines.
How far have we lived the essence of synodality in our community, workplace, and especially for our beloved Mother Church?